No to divorce. Protect marriage and family. Maayong adlaw diha kahigalaan nako kay Kristo. Kini si Father Sammy, kasamtangang Vocation Director sa Society of St. Paul. Uban kita karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa pipila na kabulan, ang atong simbahan kapangusugyod sa pagprotect ug preserve sa pagkabalaan sa kasal ug pamilya. Nakita nato sa atong mga parokya ang dagkong tarpaulin nga nag-ingon, no to divorce, protect marriage and family. Sa mga question ani sa stand sa simbahan, dili gyud kontrabida ang simbahan sa kalipay sa katawhan. Ang simbahan kauban nato sa pagdampig sa kinabuhi. Ang kasal balaan, ug bago ikasal ang babayi ug lalaki, transparent ang simbahan ug ang Dios. Sa married vows na ingon man, in sickness and in health, for richer or for poorer. Wala ra giingon nga for health or for richer ra, happy ra. Apil ang kalisod ug kapitos. Apan gipili gihapon sa matag usa sa babayi ug lalaki ang paghigugma ug pagpili sa usa kag usa, sama sa paghigugma ni Kristo sa simbahan. Love and sacrifice in order to save.